Ayun, ang gwapo kay ikaw na. Padong panihimog subdivision diri. Nandot kayo. Paisa pa oh. Lubog lang. Sa Pulog layo sa SM Konsolasyon. Kuwari nang mga bukid kayo. Mo ang subdivision. Napigid. Nanay balay sa una dito. Halin ng mga bukid ron. Mo ng subdivision. Abuitis, Bilyar. Dagko kay mga kon. Tara.